Ang sulat alang sa mga Hebreo, Hebreo Kapitulo 1. Sa karaang panahon, ang Diyos, sa makadaghan o sa nagkalain-laing paagi, misulti sa atong mga katigulangan, pinaagi sa mga propeta. Apan niining katapusang mga adlaw, misulti siya kanato, pinaagi sa iyang anak. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Diyos ang tibuok na kalibutan, o gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Diyos, o diha gayud kaniya ang kinaiya sa Diyos. Siya maoy nagkupot sa tibuok universo, pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala. Milingkod siya sa tuo sa Diyos didto sa langit. Ang anak gihimong labaw pa kaysa mga anghel, ingon nga gihatagan siya sa Diyos ug ngalan nga halangdon pa kaysa ngalan sa mga anghel. Kay wala gayoy anghel nga giingnan sa Diyos. Ikaw mao ang akong anak. Karong adlaw, amahan mo na ako. Ug wala mo ingon ang Diyos. Ako mahimo niyang amahan, ug siya mahimong akong anak. Sa dihang gipadala sa Diyos ang iyang panganay nga anak nganhi sa kalibutan, miingon siya, Kinahanglan simbahon siya sa tanang mga anghel sa Diyos. ug bahin sa mga anghel, mao kini ang giingon sa Diyos. Gihimo sa Diyos nga sama sa hangin ang iyang mga anghel, ug ang iyang mga sulugoon sama sa nagdilaab nga kalayo. Apan bahin sa iyang anak, miingon ang Diyos. Ang imong trono, o Diyos, mulungtad hangtod sa kanturan, ug uban sa hustisya maghari ka sa imong gingharian. Gihigugma mo ang katarong, ug gikasilagan mo ang dautan. Busa gipili ka sa Dios nga imong Dios. Gilipay ka o gipasidunggan labaw sa imong mga kauban. Miingon usab siya, Sa sinugdan gibuhat mo Ginoo ang kalibutan, ug sa imong kaugalingong mga kamot gibuhat mo ang mga langit. Mga hanaw silang tanan, apan magpabilin ka. Madaan silang tanan sama sa mga sabot. Piluon mo sila sama sa mga kupo, ug ilisan sama sa mga pisti. Apan ikaw dili mausab hangtod sa kahanturan, ug ang imong kinabuhi dili gayud matapos. wala kayo'y anghel nga giingnan sa Diyos. Lingkod diri sa akong tuo, hangtod himuon ko ang imong mga kaaway nga tumbanan sa imong mga tiil. Busa, unsa man di ay ang mga anghel. Silang tanan pulos mga espiritu nga nag-alagad sa Diyos, o gipadala niya aron pagtabang niya itong luwason sa Diyos. Hebreo Kapitulo 2. Busa, huptan ta sa dugang kalig-on ang mga kamatuuran nga atong nadawat aron dili kita mahimulag niini. Ang mensahe nga gihatag pinaagi sa mga anghel na matud-an nga tinuod gayon, ug ang wala magtuman o ang misupak niini gisilutan sa Dios sa angay kaniya. Unsaon man nato paglikay sa silot kun dili kita magtagad dining dakong kaluwasan? Ang Ginoo mismo mao'y unang nagbutyag sa maong kaluwasan, ug sila nga nakadungog kaniya nagpamatuod kanato niini. O gipamatud-an usab kini sa Dios pinaagi sa pagbuhat og mga timaan sa gahom, mga katingalahan ug daghang mga milagro. Naghatag usab siya sa mga gasa sa Espiritu Santo sumala sa iyang kabubuton. Kay wala himua sa Dios ang mga anghel aron maghari sa kalibutan nga umaabot, nga mao ang kalibutan nga atong gihisgutan. Giingon hinuon sa usa ka bahin sa kasulatan, O Dios, unsa ba ang tao nga gitagad mo man siya? Unsa ba gayud ang tao nga nag-amuma ka man kaniya? Gibuhat mo siya sa makadiyot
nga ubos lamang og yutay sa mga anghel. Gihatagan mo siya himaya og dungog nga angay lamang sa hari, o gihimo mo siyang magbubuot sa tanang butang. Giingon sa kasulatan nga gihimo sa Dios ang tao nga magbubuot sa tanang butang, busa naglakip kini sa tanan. Apan karon wala nato makita nga ang tao mao'y nagbuot sa tanang mga butang. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadiyot na himong ubos sa mga anghel, aron pinaagi sa grasya sa Dios, ihatag niya ang iyang kinabuhi alang sa tanan. Nakita nato siya karon nagihimaya ug ipasidunggan tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Ang Dios mao'y nagbuhat ug nagpalungtad sa tanang butang. Husto gayud siya sa paghingpit kang Jesus, pinaagi sa pag-antos aron makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak. Kay si Jesus mao ang nagtalag kanila ngadto sa kaluwasan. Kay sila nga gibalaan ug ang nagbalaan kanila may usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Jesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsuon. Sumala sa iyang giingon, "Ipaila ko ang imong ngalan ngadto sa akong mga igsuon. Awitan ko ikaw ug mga alawidon atubangan sa katawhan nga nagsimba kanimo." Nag-ingon usab siya, "Musalig ako sa Dios." ug miingon pagayud siya, "Aniya ako uban sa mga anak nga gihatag sa Dios kanako." Tungod kay ang mga anak, mga tao man nga adunay unod ug dugo, si Jesus usab nahimong sama kanila ug miambit sa ilang tawhanon nga kinaiya. Gihimo niya kini aron nga pinaagi sa iyang kamatayon, malaglag niya ang yawa nga may kahumpatok sa kamatayon. Sa maong paagi, giluwas niya ang tanan nga naulipon sa tibuok nilang kinabuhi tungod sa ilang kahadlok sa kamatayon, kay tin-aw nga dili ang mga anghel ang iyang gitabangan, kundi ang mga kaliwat ni Abraham. Nagpasabot kini nga kinahanglan mahimo siyang sama sa iyang mga igsuon sa tanang paagi. Sa ingon, mahimo siyang matinumanon ug maluluyon nga pangulong pari sa iyang pag-alagad sa Dios aron mapasaylo ang mga sala sa katawhan. Ug tungod kay nag-antos man siya og gitintal, makatabang usab siya kanila nga gitintal. Hebreo Kapitulo 3. Busa mga igsuon kong Kristohanon nga gitawag usab sa Dios, tan-awa si Jesus, ang apostol ug pangulong pari sa pagtuo nga atong gihuptan. Matinumanon siya sa Dios nga nagpili kaniya sa mga si Moises nagtuman sa iyang katungdanan diha sa balay sa Dios. Ang nagtukod sa usa ka balay mas dakog dungog kaysa maong balay. Sa samang paagi, si Jesus takos sa labaw pa kaayong himaya kay kang Moises. Kay ang tanang balay binuhat sa tao, apan ang Dios mao'y nagbuhat sa tanang butang. Si Moises matinumanon sa iyang pagkasulugoon diha sa tibuok balay sa Dios ug naghisgot siya bahin sa mga butang nga isulti sa Dios sa umaabot. Apan si Kristo masinugtanon sa iyang pagkaanak nga mao'y gipialan sa balay sa Dios. Kita mao ang iyang balay kung ampingan nato ang atong pagsalig ug magmapasigarbuhon kita sa atong gilauman. Busa miingon ang Espiritu Santo, Kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing, sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios, sa adlaw sa pagsulay didto sa kamingawan. Dito, gitintal o gisulayan nila ako, bisan kung nakita nila ang akong gibuhat, sulod sa kapatan katuig. Busa, nasuko ako niadtong mga tawhana, ug mingon ako, kanunay silang nagtumili. Wala gayud sila makagat-on sa akong mga paagi. Napungot ako ug nanumpa.
Dili gayud sila makasunod sa yuta diin ihatag ko unta kanila ang kapahulayan. Mga igsuon, pagbantay kamo nga walay usa kaninyo nga magbaton og dautan og dili matinuuhon nga kasing-kasing. Mao niya kini ang hinungdan nga mobiya kamo sa buhi nga Dios. Pag dinasigay hinuon kamo sa matag adlaw, samtang may gitawag pa nga karong adlawa, aron walay usa kaninyo nga mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. Kay kitang tanan kauban ni Kristo kung magpadayon kita nga lig-on sa atong pagsalig hangtod sa katapusan. Sumala sa giingon sa kasulatan, Kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlawa, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing, sama sa pagsukol sa inyong katigulangan batok sa Dios. kinsabay nakadungog sa tingog sa Dios og misukol kaniya ang tanan nga gipanguluhan ni Moises sa paggula sa Ehipto. Kinsa may gikapungtan sa Dios sulod sa 40 ka tuig, ang nakasala nga nangamatay didto sa dapit nga awaaw. Sa pagpanumpa sa Dios nga dili gayud sila makasulod sa yuta, diin ihatag unta niya kanila ang kapahulayan, kinsa may iyang gipasabot, ang misukol kaniya. Busa, nakita nato nga wala sila makasulod, kay wala man sila mutuo. Hebreo Kapitulo 4. Busa, samtang nagpadayon ang saad sa Dios nga makasulod kita aron makaangkon sa iyang pahulay, magmatngon kita nga walay usa ka nato nga mapakyas sa pagdawat niya ng maong kapahulayan. Kay sama kanila nakadungog kita sa maayong balita, apan wala magpulos ang mensahe nga nadungog nila, tungod kay wala man sila motuo niini. Busa, kita nga nagtuo nakadawat sa kapahulayan nga gisaad sa Dios. Sumala sa iyang giingon, Napungot ako og nanumpa, nga dili gayud sila makasulod sa yuta, din ihatag ko unta kanila ang kapahulayan. gisulti kini niya bisan kung nahuman na niya ang tanan, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay diha sa kasulatan, gihisgutan ang ikapitong adlaw. Mipahulay ang Dios gikan sa tanan niyang buhat sa ikapitong adlaw. Gihisgutan usab kini niya sa iyang pag-ingon, Dili gayud sila makasunod sa yuta, din ihatag ko kanila ang kapahulayan. kadtong unang nakadungog sa maayong balita, wala makasulod ug makaangkon sa kapahulayan sa Dios, tungod kay wala man sila motuo. Busa, may pipila di ay nga makasulod ug makaangkon sa kapahulayan sa Dios. Ug nagtagal siyag adlaw nga ginganlag, karong adlaw. Nagsulti siya niini tapos ang daghang katuigan pinaagi ni David diha sa kasulatan nga gihisgutan na. Kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlaw, ayaw pagahia ang inyong kasing-kasing. Kay kung nakahatag pa kanilag pahulay si Josue, dili na unta ang Dios maghisgot sa ulahi ug lain pa nga adlaw. Busa, dunay adlaw sa pahulay alang sa katawhan sa Dios. Kay bisag kinsa nga makadawat sa kapahulayan nga gisaad sa Dios, mupahulay siya sa iyang mga buhat sama nga mipahulay ang Dios. Busa, maninguha kita sa pag-angkon sa gisaad nga kapahulayan aron walay usa ka nato nga mapakyas sama sa nahitabo kanila tungod sa ilang pagkamasupilon. Kay ang pulong sa Dios buhi ug maabtik ug mas hait pa kaysa bisan unsang espada nga duhay sulam. Mudulot kini hangtod sa kinahilagman sa kalag ug sa espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha ug hunahuna sa kasing-kasing sa tao. Walay butang nga matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita
sa iyang mga mata, o kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Busa, likunon ta ang atong pagtuo, kay duna kitay Pangulong Pari nga halangdon nga atuan na sa presensya sa Dios. Siya mao si Jesus, ang anak sa Dios. Ang atong Pangulong Pari dili sama sa ubang pari nga dili mo batig kaluoy sa atong mga kahuyang, kundili usa siya ka Pangulong Pari nga gitintal sa tanang paagi sama kanato, apan wala gayud makasala. Busa, dili kita magpanuko sa pagduol sa trono sa Dios, diin anaa ang grasya. Dinha, madawat nato ang kaluoy ug ang grasya nga atong gikinahanglan. Hebreo Kapitulo 5. Ang tanang Pangulong Pari gipili gikan sa katawhan o gitudlo aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tao. Maghalad siyag mga gasa o mga halad nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit huyang man siya sama kanato, maluoy siya sa mga walay hibang kaagan ug sa mga masalaypon. Ug kay huyang man siya, kinahanglang maghalad siyag mga halad nga sunugon, dili lamang alang sa mga sala sa katawhan, kundili sa iyang kaugalingong mga sala usab. Walay magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili ang Dios mao'y magpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang Aaron. Sa samang paagi, si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong Pangulong Pari, kundili gitudlo siya sa Dios o giingnan, Ikaw ang akong anak. Imo na akong amahan karong adlaw. Miingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan, Ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan, sa laray sa pagkapari ni Melchizedek. Sa mga adlaw sa tawhanong pagkinabuhi ni Jesus, nagampo ug nangaliupog siya, uban sa makusog na pagtuaw ug mga luha, ngadto sa Dios nga may gahom sa pagluwas kaniya sa kamatayon. Tungod kay mapaubsanon ug buutan man siya, gidungog siya sa Dios. Apan bisan og siya mao ang anak sa Dios, nakat-on siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos. Kay nahingpit man siya, nahimo siyang tinubdan sa dayon nga kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. O gihimo siya sa Dios nga Pangulong Pari sa laray ni Melchizedek. Daghan ang atong ikasulti bahin ni ining butanga, apan lisod kining ipasabot kaninyo, tungod kay dugay kaayo kamong makasabot. Dugay na unta kamong nahimo nga mga magtutudlo, apan hangtod karon nagkinahanglan pa kamong mutudlo kaninyo sa unang mga leksyon may tungod sa mensahe sa Dios. Gahi na unta ang angay ninyong kanon, apan hangtod karon nagkinahanglan gihapon kamog gatas. Ang nagkinahanglag gatas bata pa o walay kasinatian bahin sa maayo ug sa dautan. Apan ang gahing pagkaon alang sa mga hamtong na nga nakabansay ug nakagamit sa ilang igtitilaw aron pag-ila sa kalainan tali sa maayo ug sa dautan. Hebreo Kapitulo 6. Busa, magpadayon kita diya sa hingkod nga pagtulunan ug dili kita magpabilin sa unang ang-ang sa mensahe nga Kristohanon. Dili na nato balikon ang mga pagtulunan mahitungod sa paghinulsol gikan sa mga buhat nga musangput lang sa kamatayon ug ang mga pagtulunan mahitungod sa pagtuo sa Dios. Dili na nato balikon ang pagtulunan mahitungod sa mga bunyag, sa pagbandong sa mga kamot, sa pagkabanhaw sa mga patay, ug sa hukom nga walay katapusan, ug buhaton ta kini kun motugot ang Dios. Dili na gayud makahimo pagpahinulsol pag-usab kadtong namiya
Kay kaniadto diha sila sa kahayag sa Dios, nakatilaw sila sa gasa sa langit ug nakapakig-ambit sa Espiritu Santo. Nahibalo sila nga maayo ang pulong sa Dios ug nakatagamtam sila sa gahom sa umaabot na katuigan. Apan namiya gihapon sila. Dili na mahimo ang pagpabalik kanila sa paghinulsol kay kilansang nila pag-usab ang anak sa Dios ug ilang gipakaulawan at tubangan sa tanan. Panalanginan sa Dios ang yuta nga musuyop sa ulan nga matagak niini ug nagpatubo sa mga tanom aron kapuslan sa giandaman niini. Apan kun ang yuta tugkan og mga tunok ug mga sagbot, wala kini kapuslanan ug tunglohon kini sa Dios ug laglagon pinaagi sa kalayo. Apan mga igsuon, bisan kung nagsulti kami sa ingon niini, wala kami pagduha-duha bahin kaninyo. Nasayod kami nga anaa kaninyo ang maayong mga panalangin. Ang Diyos makiangayon, dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa inyong paghigugma kaniya nga inyong gipakita diha sa pagtabang o sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isigkakristohanon. Dako ang among tinguha nga ang tagsa-tagsa kaninyo magpadayon sa inyong kadasig hangtod sa katapusan aron matuman ang mga butang nga inyong gilauman. Dili kami buot nga magtinapulan kamo. Gusto kami nga mahisama kamo niadtong nakadawat sa gisaad sa Dios pinaagi sa ilang pagtuo ug pailob. Sa pagsaad sa Dios kang Abraham, nanumpa siya sa pagtuman sa iyang gisaad, kay wala na'y labaw pa kaniya. Gigamit niya ang iyang kaugalingong ngalan sa iyang pagpanumpa. Miingon siya, Isaad ko kanimo, nga panalanginan ko ikaw, ug hatagan ug daghang kaliwat. Nagpailob si Abraham ug nakadawat siya sa gisaad sa Dios. Kung ang tao manumpa, gamito niya ang ngalan sa labaw kaniya ug ang panumpa mao'y magtapos sa tanang panaglalis. Buot tin-awon pag-ayos sa Dios alang kanila nga modawat sa iyang gisaad, nga dili gayud niya usbon ang iyang tuyo. Tungod niini, gipanumpaan niya ang iyang saad. Mao kini ang duha ka butang nga dili mausab ug ang Dios dili mamakak. Busa kita nga nakabaton og kasiguruhan uban kaniya nadasig pag-ayos sa pagpabilin nga malig-on diha sa paglaom nga gitanyag kanato. Gihuptan nato kining paglauma ingon nga angkla sa atong mga kinabuhi. Siguro kini og kasaligan. Milahos kini sa tabil sa langit ng templo sa kinasulurang alampuanan. Naguna pagsulod si Jesus didto alang og tungod kanato. Nahimo siyang Pangulong Pari hangtod sa kahangturan sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. Hebreo Kapitulo 7. Si Melkisedek hari sa Salem ug pari sa labing halangdong Dios. Sa pagbalik ni Abraham gikan sa gubat, di napatay niya ang mga hari. Gisugat siya ni Melkisedek o gipanalanginan. Ihatagan siya ni Abraham sa ikapulo sa tanan nga naiya. Ang unang kahulugan sa ngalan ni Melkisedek mao ang hari sa katarong. Ug tungod kay hari man siya sa Salem, nagkahulugan usab ang iyang ngalan og hari sa kalinaw. Walay nasulat bahin sa amahan o inahan ni Melkisedek o bisan kinsa sa iyang mga katigulangan. Wala usay nasulat may tungod sa iyang pagkatao o pagkamatay. Sama siya sa anak sa Dios o pari siya hangtod sa kahangturan. Busa makita ninyo unsa siya kahalangdon. Bisan ang patriarka nga si Abraham, mihatag kaniya og ikapulo sa tanan nga nasakmit niya sa gubat. Karon ang balaod nagsugo nga ang mga kaliwat ni Levi nga mga pari mangubra og ikapulo gikan sa katawhan sa Israel. Sa ato pa, nangubra sila gikan sa ilang kaugalingong katawhan nga kaliwat usab ni Abraham sama kanila.
Si Melchizedek dili kaliwat ni Levi, apan mikubra siyang ikapulo gikan ni Abraham. O gipanalanginan niya si Abraham nga nakadawat sa mga saad sa Dios. Walay duha-duha nga ang naghatag sa panalangin mas labaw kaysa gipanalanginan. May tungod sa mga pari, ang ikapulo gipangubra sa mga tao nga may kamatayon, apan bahin ni Melchizedek, ang ikapulo gikubra sa tao nga buhi sa dayon, sumala sa giingon sa kasulatan. Busa, makasulti kita nga si Levi nga nangubra og ikapulo, mihatag og ikapulo pinaagi ni Abraham. Kay bisan og si Levi wala pa matao, dito na siya sa lawas sa iyang katigulangan nga si Abraham, sa diha nga gisugat siya ni Melchizedek. Ang balaod gihatag ngadto sa katawhan sa Israel, pinasikat sa pagkapari ni Levi. Kung hingpit pa ang buhat sa mga pari sa laray ni Levi, dili na unta kinahanglan nga mutungha ang laing matang sa pagkapari sa laray ni Melchizedek ug dili sa laray ni Aaron. Kay kung ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. Ug ang atong Ginoo nga gipahinungdan niini, sakop sa laing banay, ug wala pagayoy sakop sa iyang banay nga nakaalagad ingon nga pari. Nahibaluan pag-ayo nga ang Ginoo na tao nga sakop sa banay ni Juda, ug kining banaya wala hisgutin ni Moises sa iyang pagsulti mahitungod sa mga pari. Kini misamot katinaw sa diha nga mitungha ang laing pari nga sama kang Melchizedek. Nahimo siyang pari dili sumala sa mga kasuguan o kalagdaan sa mga tao, kundili pinaagi sa gahom sa usa ka kinabuhi nga walay katapusan. Kay ang kasulatan nag-ingon, mahimo ikaw pari hangtod sa kahangturan, sa laray ni Melchizedek. Busa, ang karaang tulumanon kisalikway tungod kay huyang kini ug walay hinungdan. Kay ang balaod ni Moises dili makahingpit ug giilisan kini og usa ka mas maayong paglaom, diin pinaagi niini makaduol kita sa Dios. Ug dugang pa niini, anaa usab ang panumpa sa Dios. Wala himoa kining panumpaa sa diyang gihimong pari ang uban, apan nahimong pari si Jesus pinaagi sa usa ka panumpa sa diyang miingon ang Dios kaniya. Nanumpa ang Ginoo, ug dili gayud mausab ang iyang hunahuna. Pari ka hangtod sa kahangturan. Busa, si Jesus mao ang garantiya sa usa ka mas maayo nga kasabutan. Doon na pa'y laing kalainan kung ang usa ni adto mga pari mamatay, dili na siya makapadayon sa iyang katungdanan. Busa, adunay daghang mga pari. Apan si Jesus buhi hangtod sa kahangturan o ang iyang pagkapari magpadayon. Og busa, makahimo siya karon ug sa gihapon sa pagluwas kanila nga muduol sa Dios pinaagi kaniya. Kay buhi man siya hangtod sa kahangturan aron pagpangaliya sa Dios alang kanila. Busa, si Jesus mao ang pangulong pari nga makasangkap sa atong mga kinahanglan. Balaan siya, wala siya'y kalapasan o sala. Gilain siya gikan sa mga tao nga makasasala o gibayaw ngadto sa kalangitan. Lahi siya sa ubang mga pangulong pari, kay dili man siya kinahanglan nga maghimog mga halad sa tanang adlaw. Una, alang sa iyang kaugalingong mga sala, ug unya sa mga sala sa katawhan. Gihimo niya ang iyang halad sa makausal lamang, ug alang sa tanang panahon, sa dihang gihalad niya ang iyang kaugalingon. Ang balaod ni Moises nagpilig mga tao nga dili hingpit aron mahimong mga pangulong pari. Apan ang panumpa sa Dios nga ulahing miabot kaysa balaod, nagpili sa anak nga gihimong hingpit hangtod sa kahangturan. Hebreo Kapitulo 8. Ang buot namong ipasabot mao nga aduna kitay pangulong pari,
Naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios didto sa langit. Nag-alagad siya ingon nga pangulong pari sa dapit nga labing balaan nga mao ang matuod nga tolda nga tinukod sa Ginoo, dili sa tao. Ang tanang pangulong pari gitudlo aron maghalad og mga gasa ug mga halad nga mananap ngadto sa Dios. Busa ang atong pangulong pari kinahanglan usab nga adunay ihalad. Kung aniya pa siya sa yuta, dili gayud siya mahimong pari, kay aduna na may mga pari nga naghalad o mga gasa sumala sa balaod sa mga Hudiyo. Ang gibuhat nila ingon nga mga pari, usa lamang ka kopya o anino niadtong atua sa langit. Sama usab niini ang nahitabo kang Moises. Sa dayo na niyang pagpatindog sa tulda, giingnan siya sa Dios. Himua gayud ang tanan, sumala sa sumbanan, nga gipakita kanimo didto sa bukid. Apan gihatagan si Jesus og pareanong katungdanan nga mas halangdon pa kaayo kaysa ila. Sa samang paagi, ang kasabutan nga iyang gihikay tali sa Dios og sa tao, mas maayo kaysa unang kasabutan, tungod kay kini gipasikad man sa labi pang maayong mga saan. Kung wala pa'y sayop kadtong unang kasabutan, wala unta kinahanglan na ang ikaduha. Apan nakakita ang Dios og kasaypanan sa iyang katawhan, miingon siya, Nagsingabot ang mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo, nga maghimo ako bag-ong kasabutan tali sa katawhan sa Israel ug sa banay ni Huda. Dili kinisama sa kasabutan nga gihimo ko tali sa ilang mga katigulangan sa adlaw nga giagad ko sila aron mamiya gikan sa yuta sa Ehipto. Wala nila tumana ang kasabutan nga gihimo ko tali kanako ug kanila. Busa, wala ko sila panumbalinga, miingon ang Ginoo. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko tali sa katawhan sa Israel, human ni atong mga adlaw. Nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga hunahuna, ug isulat ko kini sa ilang mga kasing-kasing. Mahimo ako nga ilang Dios, ug mahimo sila nga akong katawhan, ug dili kinahanglan nga magtudlo pa sila sa ilang isig kalumulupyo o magsulti sa ilang isig kalungsuranon. Ilha ang Ginoo. Kay makaila silang tanan kanako, gikan sa labing ubos, hangtod sa labing halangdon kanila. Pasayloon ko sila sa ilang mga kalapasan, ug dili ko na hinumduman ang ilang mga sala. Sa paghisgot mahitungod sa usa ka bag-ong kasabutan, ang Dios naghimong daan sa nahauna ug ang tanan nga nagkadaan ug nagkadunot mahanaw sa dili madugay. Hebreo Kapitulo 9. Ang unang kasabutan may mga kalagdaan sa pagsimba ug mga dapit nga binuhat sa tao aron gamiton sa pagsimba. Gipatindog sa gawas ang usa ka tolda nga gitawag og balaang dapit. Gibutang didto ang butangan nagsuga ug ang lamesa, diin gibutang ang paan nga hinalad ngadto sa Dios. Sa luyo sa ikaduhang tabil mao ang tolda nga gitawag og labing balaang dapit. Gibutang didto ang halaran nga bulawan alang sa pagsunog sa insenso ug ang sudlanan sa kasabutan nga giputos og bulawan. Didto sa sudlanan mao ang banga nga bulawan nga gibutangan sa mana, ang sungkod ni Aaron nga gitubuag mga dahon ug ang duha ka papan nga bato diin gisulat ang kasabutan. Ibabaw sa sudlanan sa kasabutan didto ang mga binuhat o kerubin. Sila mao'y timailhan sa presensya sa Dios. Gipandungan sa ilang mga pako ang dapit diin adto pa sa ilua ang mga sala. Apan ining bahina, dili nato matagsa-tagsa pagsaysay ang tanan.
Ingon niini ang pagkahanay sa tanan. Ang mga pari musulod batag adlaw ngadto sa tulda nga anaa sa gawas aron pagtuman sa ilang mga katungdanan. Apan ang pangulong pari lamang ang makasulod sa tulda nga anaa sa sulod. Himuon kini niya makausa lamang matag tuig. Magdala siyag dugo nga iyang ihalad sa Dios alang sa iyang kaugalingon ug alang sa mga sala sa mga tao nga wala makahibalo nga nakahimo di ay sila niini. Gikan niining tanan, tin-aw nga nagtudlo ang Espiritu Santo nga ang agianan ngadto sa labing balaang dapit dili ablihan samtang nagtindog pa ang tulda sa gawas. Naghulagway kini sa panahon karon. Nagkahulugan kini nga ang mga gasa ug ang mga mananap nga gihalad ngadto sa Dios dili makahingpit sa kasing-kasing sa magsisimba. Kini mga gasa ug halad may kalabutan lamang sa pagkaon, sa pag-inom, ug sa nagkalain-laing mga seremonyas sa paghinlo. Kining tanan mga lagda nga magpadayon lamang hangtod usbon sa Dios ang tanang butang. Apan miabot na si Kristo ingon nga pangulong pari sa mga maayong butang nga ania na dinhi. Mas halangdon ug mas hingpit ang tulda nga iyang gialagaran kay dili kini binuhat sa mga tao, sa ato pa dili tipik niining kalibutana. Misulod si Kristo sa labing balaan nga dapit makausa lang ug alang sa tanang panahon. Wala siya magdala og dugo sa mga kanding ug sa mga nating baka aron ihalad. Ang iyang gihalad mao ang iyang kaugalingong dugo. Gihatagan kita niya sa kaluwasan nga walay katapusan. Ang dugo sa mga kanding ug turo nga baka ug ang abo sa sinunog nga nating baka isablig ngadto sa mga tawo nga dili hinlo sumala sa seremonyas. Kini naghinlo kanila pinaagi sa paghugas sa hugaw nila sumala sa seremonyas. Kung tinuod man kini, unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo? Pinaagi sa walay katapusang espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit na halad ngadto sa Dios. Ang iyang dugo maoy maghinlo sa ato mga konsensya sa walay kapuslanang mga buhat aron mag-alagad kita sa buhing Dios. Tungod niini, si Kristo mao ang naghimo sa usa ka bag-ong kasabutan aron kadtong gitawag sa Dios makadawat sa walay katapusang mga panalangin nga gisaad sa Dios. Mahimo kini tungod kay ang iyang kamatayon nagluwas man sa mga tao gikan sa mga sala nga nahimo nila samtang ubos pa sila sa unang kasabutan. Kung aduna gani testamento, kinahanglan kapamatud-an nga namatay na ang naghimo niini. Kay walay kapuslanan ang testamento samtang buhi pa ang naghimo niini. Mapuslanon lamang kini inikamatay sa naghimo. Busa, bisan ang unang kasabutan, giuyunan lamang pinaagi sa paggamit og dugo. Una sa tanan, gisulti ni Moises ngadto sa katawhan ang tanang mga sugo sumala sa balaod. Unya, gikuha niya ang dugo sa mga baka ug sa mga kanding uban sa tubig. Unya, ginamit ang tanom nga isupo og panaptong dilana nga pula, gibisibisa niya ang libro sa balaod ug ang tanang mga tao. Miingon siya, Mao kini ang dugo nga nagtimaan sa kasabutan nga ipatuman sa Dios kaninyo. sa samang paagi, gibisibisan usab ni Moises og dugo ang tulda ug ang tanang butang nga gigamit sa pagsimba. Sumala sa balaod, hapit ang tanang butang kahinluan pinaagi sa dugo ug mapasaylo lamang ang sala kung kini kapaagasan og dugo. Kining mga butanga nga mga kopya ni atong atua sa langit kinahanglan nga hinluan niining paagiha. Apan ang langitnong mga butang nagkinahanglan og mas maayong mga halad. Kay wala mosulod si Kristo sa balaang dapit nga hinimo sa mga tao nga kopya lamang sa matuod nga balaang dapit. Apan misulod siya sa langit diin nangatubang siya karon sa Dios alang og tungod kanato. Ang
pangulong pari sa mga Hudiyo, musulod ngadto sa labing balaang dapit matag tuig, dala ang dugo sa usa ka mananap. Apan wala mosulod si Kristo aron paghalad sa iyang kaugalingon sa makadaghan. Kaysa ingon, mag-antos unta siya sa makadaghan, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Karon nga naghinapos na ang tanang panahon, nagpakita siya sa makausa ug alang sa tanang panahon, aron pagwagtang sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa, ug tapos niya na hukman siya sa Dios. Gihalad usab si Kristo sa makausa, aron pagwagtang sa mga sala sa daghang mga tao. Mupakita siya sa ikaduhang higayon, dili tungod sa sala, kundili sa pagluwas kanila nga naghulat kaniya. Hebreo Kapitulo 10. Ang balaod sa mga Hudiyo dili hingpit o dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Anino lamang kini sa maayong mga butang nga umaabot. Ang samang mga halad, gihalad kanunay matag tuig. Busa, unsaon man sa balaod paghingpit sa mga tao nga muduol sa Dios pinaagi ni ining mga halad. Kung tinuod pang nahinluan sa ilang mga sala ang mga nagsimba sa Dios, dili na unta sila mubati nga sad-an gihapon o wala na untay mga paghalad nga himuon. Apan kining mga halad sa matag tuig, nagpahinumdom sa mga tao sa ilang mga sala. Kay ang dugo sa mga toro nga baka o mga kanding, dili gayud makawagtang sa mga sala. Tungod ni ini, sa dayo ng anhi ni Kristo sa kalibutan, miingon siya sa Dios, Dili ka gusto sa sakripisyo ug mga halad nga mananap, apan giandaman mo ako og usa ka lawas. Wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog didto sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Unya miingon ako, aniya ako, O Dios, aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Sumala sa naisulat bahin kanako, diha sa libro sa balaod. una sa tanan miingon siya, dili ka gusto o mahimuot sa mga sakripisyo ug mga halad nga mananap. Dili mga halad nga mananap ang imong gipangayo aron sunugon didto sa halaran, ug dili usab mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Kining tanang mga sakripisyo mao ang gipangayo sa balaod. Unya miingon siya, ania ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Busa, gisalikway sa Dios ang tanang mga karaang sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo ni Kristo. Tungod kay gituman ni Hesukristo ang buot ipabuhat sa Dios kaniya, nahinluan kitang tanan sa sala, pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingong lawas sa makausal lamang ug alang sa tanang panahon. Adlaw-adlaw ang matagpari nga Hudiyo nagbuhat sa iyang relihiyosong tulumanon ug nagsubli-subli paghalad sa samang mga sakripisyo. Apan kining mga sakripisyo dili gayud makawagtang sa mga sala. Apan si Kristo naghalad og usa ka sakripisyo alang sa mga sala. Kining sakripisyo epektibo hangtod na gayud sa kahangturan. Og unya milingkod siya sa tuo sa Dios. Didto naghulat siya karon hangtod na ang iyang mga kaaway himuon sa Dios nga tumbanan sa iyang mga tiil. Busa, pinaagi sa usa ka sakripisyo, gihingpit niya hangtod sa kahangturan kadtong nahinluan sa sala. Kay nagmatuod usab kanato ang Espiritu Santo. Una sa tanan, nag-ingon siya, mao kini ang kasabutan nga akong himuon tali kanila inig-abot ni atong mga adlaw. Nag-ingon ang Ginoo, ibutang ko ang akong mga balaod diha sa ilang mga kasing-kasing ug isulat ko kini sa ilang mga hunahuna.
Unya, miingon siya, Dili ko na hinumduman ang ilang mga sala ug daotang mga buhat. human kini mapasaylo, wala na kinahanglan ang halad aron pagwagtang sa mga sala. Busa mga igsuon, may hinpit kitang kagawasan sa pagsulod sa labing balaang dapit, pinaagi sa dugo ni Jesus. Gibuksan niya alang kanato ang usa ka bag-ong agianan, usa ka buhing agianan lahus sa tabil, nga sa ato pa pinaagi sa iyang kaugalingong lawas. Doon na kita'y usa kagamhanang pari nga nagdumala sa balay sa Dios. Busa, manuol kita sa Dios uban sa maminatud-ong kasing-kasing ug lig-ong pagtuo. Duulo nato siya uban sa kasing-kasing nga pinaagi sa pagpisibis na hinluan gikan sa konsensya nga sad-an ug sa mga lawas nga nahinluan pinaagi sa tubig nga putli. Magpabiling kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan, kay makasalig man kita sa Dios nga tumanong gayud niya ang iyang saan. Magdinasigay kita sa pagpakita sa gugma ug sa pagbuhat sa maayo. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom sama sa gibuhat sa uban. Magdasigay hinuon kita, labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Kay wala na'y sakripisyo alang sa mga sala, kung tuyuon gayud nato ang pagpakasala, human kita makahibalo sa kamatuoran. Ang nahibilin hinuon, mauna lang ang kahadlok sa umaabot nga paghukom ug sa mapagis na kalayo nga mulaglag sa misukol sa Dios. Patyon sa walay kukaluoy ang makalapas sa balaod ni Moises, kung tahukman nga sad-an pinasikad sa pagmatuod sa duha o tulo ka saksi. Karon, unsa may angay nga buhaton ngadto sa tao nga nagtamay sa anak sa Dios ug nag-isip nga walay bili ang dugo sa kasabutan nga naghinlo kaniya. Ug unsa may mahitabo sa magbugal-bugal sa espiritu nga naghatag og grasya. Sigurado gayod nga mas bugat ang silot nga ipahamtang kaniya. Kay nasayod kita, kinsa ang nag-ingon, Manimanos gayud ako, ug papayron ko sila. og nailhan usab nato ang miingon, Hukman sa Ginoo ang iyang katawhan. makalilisan gayud ang pagkahulog ngadto sa kamot sa buhi nga Dios. Hinumdumi unsay nahitabo kaninyo kaniadto. Niadto mga adlaw human kamo dan-agi sa kahayag sa Dios, nag-antos kamo og daghang mga butang. Apan wala kamo mabuntog diha sa pagpakigbisog. May mga higayon nga gibugal-bugalan kamo o gidaog-daog at tubangan sa katawhan, og usahay nahiapil kamo kanila nga nahiagom ni ining paagiha. Nakigambit kamo sa mga pag-antos sa mga priso. Sa diyang gisakmit ang tanan ninyong mga kabtangan, malipayon kamo nga midawat sa inyong kawadon. Tungod kay nasayod man kamo, nga naghupot kamo og mas maayo pang mga kabtangan nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Busa, ayawad ang inyong pagsalig kay duna kini dakong balos. Kinahanglan nga magmapailubon kamo aron mabuhat ninyo ang kabubuton sa Dios ug madawat ang iyang gisaan. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, Dili na madugay, siya nga umaabot, muabot gayud. Dili siya maglangan. Apan ang matarong kong katawhan, mutuo og mabuhi. Apan kun may musukwahi kanila, dili ako mahimuot kaniya. dili kita katawhan nga musibog og tungod niini mga laglag, kun dili katawhan kita nga adunay pagtuo og maluwas gayud kita. Hebreo Kapitulo 11. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Pinaagi sa pagtuo nasabtan nato
nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios, ug ang makita gihimo gikan sa mga butang nga dili makita. Tungod sa pagtuo, naghalad si Abel ngadto sa Dios ug mas maayong halad kaysa kang Cain. Tungod sa iyang pagtuo, gikahimutaan siya sa Dios ingon nga taong matarong kay gidawat man sa Dios ang iyang mga halad. Patay na si Abel, apan pinaagi sa iyang pagtuo, nagsulti gihapon siya. Tungod sa pagtuo, wala mamatay si Enoch. Gidala siya ngadto sa kahitasan. Wala na siya hikaplagi kay gikuha man siya sa Dios. Nag-ingon ang kasulatan nga sa wala pakuha si Enoch, nakapahimuot siya sa Dios. Walay makapahimuot sa Dios kundili pinaagi sa pagtuo. Kay ang muduol sa Dios kinahanglan gayud mutuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Tungod sa pagtuo, namati si Noe sa mga pasidaan sa Dios, may tungod sa mga butang nga umaabot nga wala niya makita. Nagmasinugtanon siya sa Dios ug nagbuhat siya arka nga mao'y nakaluwas kaniya ug sa iyang pamilya. Niining paagiha, gihukman niya nga sad-an ang tibuok kalibutan ug nadawat niya gikan sa Dios ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Tungod sa pagtuo, misugot si Abraham sa diyang gipaadto siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod bisan wala siya masayod asa siya paingon. Pinaagi sa pagtuo, mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios kaniya, ingon nga usa ka langyaw. Nagpuyo siya sa mga tolda sama ni Isaac ug ni Jacob nga nakadawat sa samang saad gikan sa Dios. Kay nagpaabot si Abraham sa syudad nga ang Dios mismo mao'y nagplano ug nagtukod. Mao kini ang syudad nga ang mga patukuranan dili gayud mapukan. Tungod sa pagtuo, nahimo si Abraham nga usa ka amahan bisan tuod og tigulang na siya kaayo, ug si Sarah dili na makapanamkon. Misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaan. Bisan siya daw patay na gayud, mitungha gikan niining tawhana ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan ug mga balas sa kabaybayunan. Nangamatay silang tanan diha sa pagtuo. Wala sila makadawat sa mga butang nga gisaad sa Dios. Apan bisan layo pa kaayo, nakita na nila kini ug gikahinangop nila ug miila sa dayag nga sila mga langyaw ug mga lumalabay dinhi sa kalibutan. Kadtong nagsulti sa ingon, nagpahayag sa matin-aw nga nangita sila og usa ka nasod nga ilang kaugalingon. Wala na sila maghunahuna sa nasod nga ilang gibiyaan. Kung naghunahuna pa sila niini, makapauli unta sila. Gipangandoy hinuon nila ang labi pang maayong nasod nga mao ang langitnong nasod. Busa, wala ikaulaw sa Dios ang ilang pag-ila kaniya nga ilang Dios, kay nag-andaman siya usa ka syudad alang kanila. Tungod sa pagtuo, nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak nga si Isaac sa dihang gisulayan siya sa Dios. Si Abraham mao ang gisaaran sa Dios, apan andam siya paghalad sa iyang bugtong anak, ingon nga halad sinunog. Giingnan siya sa Dios. Pinaagi kang Isaac, makabaton kag mga kaliwat. Nagtuo si Abraham nga makahimo ang Dios sa pagbanhaw kang Isaac. Busa makaingon kita nga gidawat ni Abraham si Isaac gikan sa kamatayon. Tungod sa pagtuo, gisaad ni Isaac kang Jacob ug kang Esau ang mga panalangin sa umaabot nga panahon. Tungod sa pagtuo, gipanalanginan ni Jacob ang duha ka anak ni Jose sa wala pa siya mamatay. Miakbo siya sa iyang sungkod ug misimba sa Dios. Tungod sa pagtuo, si Jose sa hapit na mamatay, naghisgot mahitungod sa pagbiya sa mga Israelita gikan sa Ehipto ug nanugon kung unsaon ang iyang patay nga lawas. Tungod sa pagtuo, ang mga ginikanan ni Moises
Nakahimo sa pagtago kaniya sulod sa 3 ka bulan human siya matao. Nakita nila nga matahong siya nga bata ug wala sila mahadlok sa pagsupak sa sugo sa hari. Tungod sa pagtuo si Moises sa dako na siya midumili nga tawgong anak sa babaeng anak sa Paraon. Ipalabi niya ang pag-antos uban sa katawhan sa Dios kaysa pagpahimulos sa sala sulod sa mubong panahon. Naghunahuna siya nga ang pag-antos sa mga pagyubit tungod sa Mesiyas labi pang bililhon kaysa tanang bahandi sa Ehipto tungod kay gilantaw niya ang ganti nga madawat niya. Tungod sa pagtuo, mikagiw si Moises gikan sa Ehipto sa walay pagkahadlok sa kasuko sa hari. Mipadayon gayud siya ug wala mo balik kay daw nakita niya ang Dios nga dili makita. Tungod sa pagtuo, gitukod niya ang tulumanon sa pagsaylo ug misugo nga isablig ang dugo diha sa mga pultahan aron dili patyon sa anghel sa kamatayon ang mga kamagulangang anak nga lalaki sa mga Israelita. Tungod sa pagtuo, ang mga Israelita nakatabok sa dagat nga pula sama ra nga kiniyuta nga uga. Apan sa diyang misulay pagtabok niini ang mga Ehiptohanon, nangalumos sila. Tungod sa pagtuo, nangatumpag ang mga paril sa Jericho, human kinilibut-libuti sa mga Israelita sulod sa 7 ka adlaw. Tungod sa pagtuo, ang daotang babae nga si Rahab naluwas gikan sa kamatayon nga nahiaguman ni atong misupak sa Dios tungod kay gidawat man niya nga malipayon ang mga espiya. Mupadayon pa ba ko? Wala na igong panahon nga maghisgot pa may tungod kang Gideon, kang Barak, kang Samson, kang Hefta, kang David, kang Samuel ug sa mga propeta. Tungod sa pagtuo, nakig-away sila sa mga kanasuran ug midaog sila. Gibuhat nila ang husto ug nakadawat sila sa gisaad sa Dios. Gitak-om nila ang mga baba sa mga leon. Gipalong ang makalilisang nga mga kalayo ug nakaikya sila sa sulab sa espada. Mga huyang sila apan nahimong kusgan. Gamhanan sila sa pakigaway o gibuntog nila ang mga kasundaluhan sa mga langyaw. Tungod sa pagtuo, naibalik ngadto sa mga babay ang ilang mga patay pinaagi sa pagkabanhaw. Ang uban gisakit hangtod sa kamatayon, apan midumili sila sa pagdawat sa kagawasan aron banhawon ngadto sa mas maayo pang kinabuhi. May gibugal-bugalan o gilatos, ang uban gigapos o gibanlod sa bilangguan. Gibato sila, gitunga pagabas o gipatay pinaagi sa espada. Naglakaw-lakaw sila nga nagbistig panit sa karnero o kanding. Kabus sila, gilutos o gidaog-daog. Dili angay ang kalibutan alang kanila. Naglatagaw sila sa mga kamingawan o mga kabungturan sama sa mga layas. Nagpuyo sila sa mga langob o mga lungib. Dalaygon kaayo ang nabuhat niining mga tawhana tungod sa ilang pagtuo. Apan wala nila madawat ang gisaad sa Dios, kay ang Dios nagplano og mas maayo pa alang kanato. Maoy tuyo niya nga mahingpit lamang sila uban kanato. Hebreo Kapitulo 12. Busa, kay gilibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo. Daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mga mata ngadto kang Jesus nga maoy gisandigan sa atong pagtuo ug tighingpit niini. Wala siya mosibog bisan pa sa iyang pag-anto sa krus ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya. Og naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kung unsa ang iyang giantos
o giunsa niya sa pagpailob taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala aron dili kamo maluya ug mapugnaw. Sa inyong pagpakigbisog batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak? Anak, isipan nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo, ug ayaw kaluya kung badlongon kaniya. Kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma, ug kastiguhon ang tanan niyang anak nga iyang giilaw. Lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak. Kay may anak bagod nga dili disiplinahon sa iyang amahan? Kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niya mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya, kundi mga anak sa gawas. Ang ato mga tawhanong amahan nagkastigo kanato ug gitahod ta sila. Dili ba mas labi pang dawato nato ang pagkastigo sa atong espirituhanong amahan aron makabaton kitag kinabuhi? Kay gidisiplina kita sa ato mga tawhanong amahan sulod sa mubong panahon lamang, sumala sa ilang gihunahuna nga angay buhaton. Apan ang Dios nagdisiplina kanato alang sa atong kaugalingong kaayuhan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Walay kastigo nga dili sakit ug dili gayud kini makalipay. Apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton makaani sa kinabuhing matarong ug malinaw. Busa, ipataas ang nahuyhoy ninyo mga kamot ug lig-una ang naluya ninyong mga tuhod. Subayan ninyo ang tulid nga mga dalan aron dili mainutil ang piang ninyong tiil kundi mamaayo hinuon. Paningkamutin ninyo ang pagpakigdait sa tanang tao ug sa pagkinabuhi nga balaan kay gawas niini walay makakita sa Ginoo. Pagmatngon kamo nga walay usa ka ninyo nga mobiya sa grasya sa Dios ug matnguni nga walay usa ka ninyo nga mahisama sa mapait nga tanom nga motubo ug makahasol sa uban pinaagi sa hilo niini. Matnguni usab ninyo nga dili kamo mahimong immoral o mahimong dili espirituhanon sama kang Isaw nga nagpaligya sa iyang katungod sa pagkapanganay nga anak tungod lamang sa usa ka pagkaon. Nasayod kamo nga sa nangayo na siya sa panalangin nga iyang mapanunod sa iyang amahan, gisalikway siya kay dili naman niya mabakwi ang iyang gibuhat bisan pag naghilak siya ug nagpakiluoy pag-ayon. Kay wala kamo muduol sa usa ka bukid nga mahikap diin didtoy nagdilaab ka kalayo, kangitngit, kangiob ug bagyo. Wala kamo muduol sa dapit nga may lanog sa trumpeta ug usa ka tingog nga sa pagkadungog sa mga Israelita sa maong tingog nangaliupo sila sa Dios nga muhunong naunta kini. Kay wala sila makaantos nga maminaw sa mando nga nag-ingon, Bisan ang mananap nga mutunog sa bukid, kinahanglan baton gayud hangtod mamatay. Makalilisan kaayo ang talan-aon nga tungod niini miingon si Moises. Nalisang ako og nagkurog. Apan ang giduol ninyo mauhinuon ang bukid sa Sion ug ang syudad sa buhing Dios, ang langit ng Jerusalem, uban sa linibo ka mga anghel niini. Giduol ninyo ang malipayong kahugpungan sa mga panganay nga anak nga ang mga ngalan nahisulat didto sa langit. Giduol ninyo ang Dios ang maghuhukom sa tanang tao ug ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Miduol kamo kang Jesus nga maoy naghimo sa bag-ong kasabutan ug ngadto sa gibisibis nga dugo nga nagdalag mas maayong mensahe kaysa dugo ni Abel. Busa, pagmatngon kamo ug ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti.
kadtong midumili sa pagpamati ni adtong nagsangyaw sa mensahe sa Dios dinhi sa yuta, wala gayud makalikay sa silot. Labi pa kitang dili makalikay kung isalikway nato siya nga nagsulti gikan gayud sa langit. Ang iyang tingog nakapakurog kaniadto sa yuta, apan karon nagsaad siya. Pakurugon ko pag-usab, dili lamang ang yuta, kundili ang langit usab. Ang pulong pag-usab nagpasabot nga ang tanang binuhat uyugon ug kuhaon, aron kadto lamang dili mauyog mauray magpabilin. Busa, magpasalamat kita kay nakadawat man kita og gingharian nga dili gayud matayog. Magmapasalamaton kita og simbahon ta ang Dios sa paagi nga makapahimuot kaniya uban ang pagtahod ug kahadlok. Kay ang atong Dios sama sa kalayo nga mosunog gayud. Hebreo Kapitulo 13. Padayuna ang inyong paghigugmaay, ingon nga mga igsuon diha kang Kristo. Ayaw kalimot sa pag-abi-abi sa mga dumuduong diha sa inyong balay. May pipila nga naghimo ni ana ug wala nila hibalui nga mga anghel di ay ang ilang giabi-abi. Hinumdumi ang anaa sa bilangguan, sama nga daw nabilanggo kamo uban kanila. Hinumdumi kadtong nag-antos, sama nga nag-antos usab kamo uban kanila. Angay pasidunggan sa tanan ang kaminyoon, kinahanglang dili magmaluibon ang bana ug ang asawa, kay hukman sa Dios kadtong makihilawason ug ang manapaw. Ayaw higugmaa ang salapi, kinahanglang makontento kamo sa unsay anaa kaninyo, kay nag-ingon ang Dios. Dili ko gayud gamubiyaan o talibdan. Busa, may kaisog kita sa pag-ingon. Ang Ginoo maoy akong magtatabang. Dili ako mahadlok, kay unsabay mahimo sa tao kanako. Hinumdumi ang inyo mga pangulo kaniadto nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Palandunga giunsa nila sa pagkinabuhi, hangtod nga namatay sila ug sunduga ang ilang pagtuo. Si Hesukristo mao gihapon kagahapon, karon ug sa walay katapusan. Ayaw itugot nga ang lahi nga mga pagtulunan makapatipas kaninyo gikan sa matarong nga agianan. Maayo gayud nga malig-on ang atong kalag, pinaagi sa grasya sa Dios ug dili pinaagi sa pagtuman sa mga tulumanon mahitungod sa kalanon. Kay ang maong tulumanon wala makatabang niadtong nagtuman niini. Aduna kitay halaran, apan ang mga pari nga nag-alagad sa tolda sa mga Hudiyo walay katungod sa pagkaon sa halad nga anaa sa atong halaran. Ang lawas sa mga mananap sunugon sa gawas sa kampo, apan ang dugo sa mga mananap dadon sa pangulong pari nga Hudiyo ngadto sa labing balaang dapit aron ihalad ingon nga sakripisyo alang sa mga sala. Tungod ni ana, namatay usab si Jesus sa gawas sa gangaan sa syudad aron sa paghinlo sa mga sala sa katawhan pinaagi sa iyang kaugalingong dugo. Busa, mangadto kita kaniya sa gawas sa kampo ug makig-ambit sa iyang kaulawan, kay dinhi sa kalibutan wala kitay syudad nga mulungtad, nangita kita sa syudad nga umaabot. Busa, himuon ta kanunay ang halad ngadto sa Dios pinaagi kang Jesus. Mao kini ang halad sa pagdaig gikan sa mga ngabil nga nagsugid sa iyang ngalan. Ayaw kalimot pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo, kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag, kay maghatag man silang husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuron ninyo sila. Apan kun dili, masubo sila sa pag-alagad kaninyo ug kana
dili makatabang kaninyo. Padayon kamo sa pag-ampo alang kanamo. Nasayod kami nga limpyo ang among konsensya, kay gibuhat manamo sa kanunay ang matarong. O gihangyo ko kamo nga mag-ampo pagayod, nga pabalikon ako sa Dios nganha kaninyo sa dili madugay. Karon, ang Dios sa kalinaw nga nagbanhaw sa atong Ginoong Hesus, ang gamhanang magbalantay sa mga karnero, pinaagi sa dugo sa walay katapusang kasabutan, maghatag unta kaninyo sa tanang kaayuhan aron matuman ninyo ang iyang kabubuton. Himuon unta sa Dios dinhi kanato, pinaagi kang Hesukristo ang makapahimuot kaniya. Himayaon unta si Kristo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, hangyoon ko kamo sa pagpamati uban ang pailom ni ining mensahe sa pagdasig, kay dili man kaayo taas kining akong sulat. Nagpahibalo ako kaninyo nga si Timoteo nga atong igsuon gibuhian na gikan sa bilangguan. Kung mahibalik siya dayon, pakuyugon ko siya, inigduaw ko kaninyo. Ipangumusta ako sa tanan ninyong pangulo ug sa tanang katawhan sa Dios. Nangumusta kaninyo ang kaigsuunan sa Italia. Ang grasya sa Dios mag-uban kaninyong tanan.